Pre. Bang. Suman tay dugen ako sigtan no si mong pintas ba. Cada lagi ni pre. Suman, gusto ka ni? Mo na ni. Tarong ba? Lagi. Yatag ko mo. Salamat di pre. Lagi jauh. Kani salina. Paswerte. Bi. Loh. Ada pa ni mong t-shirt pre. Sibran. Naik. Oh, suman, gusto kay mo na niyo. Yatag mo sa pre. Gatag ko na. Grabe gini. Mo na. Salamat di pre. Ano short ako? Gusto ko. Grabe bisag short yatag. Nay, Bitaw bi bro. Naik. Limited edition naman ni siya pre. Pre yatag yung sa ka pre. Tatag na ko ni. Salamat kay pre. Grabe ko. Tanay kay pre. Salamat kay dugen mo naman pre pre mga brand. Salamat kay pre. Salamat kay pre. Stoy. Ambre. Sige mo pa rin gusto. Yeah. Ano? Nadula o mag-online games mga boss. Sakto, nakoy legit gaming site na introduce sa inyo. Paspas ang deposit, paspas ang withdrawal, o gilabi sa tanan, kusog manghatag. Kung sa banyong giulat, i-click na ng link nasa comment section, pag-sign up, then reminders na mga boss, play responsibly lang, huwag makadaog na ka, withdraw na dayon para dili ka magmahay. Ha? Ay kabuwang!